Ang paghimo og badbud ang usa sa panginabuhian namo sa una mga bata pa mi. Sa una, ako ang tagakuha og dahon sa saging, tigbunot og tigkagod sa lubi. Naay kausa hapit masunog ang akong buhok kay nagdaog kog mga una sa tunga sa kasagingan aron hawbon ang mga dahon sa saging. Apa ni dako pag-ayo ang kayo nga natagbaw ko palong aron dili mo kulyana pang kayo, hinungdan hapit masunog ang akong buhok. Usahay sa kadaghan sa kaburunon niya lubi mura nagmapaslot akong kamot og kinagud og usahay makagod og apil akong kamot. Inighuman og kagud sa lubi, kumusan og pigaon ang tuno aron maandam na para sa paghimo sa budbud. Pagkahuman balikan na pudtong mga dahon sa saging aron gilison og trapuhan sa sapal sa lubi aron limpyo og presentable tanawon. Humulan og isa ka oras ang pilit niya humay aron andam na. Inigabot ni mama gikan na maligya sa merkado, siya na ang muluto sa budbud. Usahay daghan og lutuon kay daghan ang nag-order. Kinahanglan andam ang mga subnod aron dili mahutdan kung magluto na. Bisan og babay ko pero kabalo ko mga hoy og magbugha kay lisod na kung wala tay isubnod tiyempong magluto na. Inighuman ni mama og half cook sa budbud, amo dayon tabangan og likit og putos aron madali kay usually magabin-an na jud in town mi. Ug ang among inahan gikan pa in town sa merkado na maligya. Gikapoy nas kahago. Kami katulgon og sayo pagyud mo matainig ka ugma.